Ay ma, ay be, nagpakaon ko gulang kanina mag-asawa. Naluoy man ko. Ano sa'yo mga ipakaon? Ang ipakaon sa karinderya. Nanas dyan guys, ningabot, sige lang maguli-uli. Kada oras uli. Kada ka oras uli. So mana tinambidan. Asa tinambidan? Wow, yan ang tiguang tinambidan ko. Tinambidan? Palakon eh. Nanay suman nga tinambidan? So mana tinambidan na. Takar ang kagtabi eh. Maniwala ka, bala ka. Tinambidan ba? Siguro ang nag-imo na nag-ana mo. Aba nag-imo, nag-tambit. Mo dahil tinambidan? Oo. Oh, very good. Imuhi mo naman mo. Hi guys, masyong punta guys. Diyan dyan nakauli. Nagikan sa biyahe. Nasideda ang agasa. Nabuak malagi na eh. Hindi ko ganan mo kagingan na. Imo mo nang gihiwong. Ako ganang gipagay tibuok. Bak iya ba dito ang gipikas? Dahil ng pikas, mura pagkagdigan na ang pikas. Mawala na yung ampay pikas. So man ko nung tinambidan mo. Saan ang tinambidan ma? Kani? Oo. Tinambidan? Anawa, ah. Itang bilang sa chocolate. Nabay suman bangan chocolate. Salvation. Diri Suman ko. ko nung tinambidan. Be, ito ko nung tilaw ni suman tinambidan. Amo na gitawag na suman tinambidan. Kinailaing kulor. Buta nga, lagi upuan. Nagtambid ang kulor. Di kayo nga tinambidan nga naginampila. Tigulang mo na yun. So man na daw ang tinambidan. Kuti tinambidan ay. Sa basta tinambidan. Ah, para itong tambi sa garing brown tambi, sa garing puti, para. Kuan man ka nang tapon man nga. Pilit. Tinampidan daw. Kaya pa ikuan mabingkang. Kaya po rin. Kanta guys, kaon na po ng mga manghak. Muning way mga kwarta, dulag ka. Amo di tagapilon sa mga kuan sa mga barangay-barangay kay dato punta. Nganda to man. Dato ratas pagmamahal, di ta dato dagang kwarta na balay. Nay motor. Mabalay di tagka ng kubo-kubo diha. Puyo. Apilon ta pirmi. Tahu yan, yung mga marga kaya pilma. Balay ta dindo, di ta apilon di dato. Bitaw guys, na yung mga pangatag ng senior ba, kay si mama kay diatagan. Wait klaro. No, hindi sa atagan. Balay ko kanang nay para ng kuan sa iro. Ganda ko maglingkod-lingkod. Aron apilon ko. Hindi siya apilog lista guys, kay nako nun si Jay tindahan, nako ni bay nga nindot, nako ni tricycle. Hindi siya apilog na ipangatag mga senior. Ayun ta, sinabuhi. Hindi pa siguro kap senior mama, hindi kay apil. 73, Kailangan lang tao kay 40 anyos mo ang kakong. Ang kailang bingka mo rin nagkumok. Wala may sa ilang bingka kay hagnot pa. Hagnot ba ka lang? Ang siya, no? Kanang kuan ba? Kulita. Ha? Kulita. Lagnat. Ang siya, no? Ang siya, ulita. Kaya bang kanang ilawom kanang Lata. lata. Ito nga istorya muram kag gurot. Oh, ating kapatid. Huh? Ating kapatid. Ano ni? Ating. Bagay nini mo makihumok ilang bingka ma. Meron din yung puto. Ha? Lami mahumukot. Wala ba lami ng ilaning orange nga pinuto? Dipindi oy. Ang katuday akong gipanghaon nga wala ko sang hako. Ano, analik na mo da. At naman. Ilawas si mama aron makakuan siya kung sa ilami katong pinutos o di pinutos. Na Yeah. brima. Ang tilawan. Kaya, bira. Ano bang pangumok? Pupili kayo mo orange maka nang inikanan niya mo bukat. Kaya mas kuan niya. Ay, ikaw unang tilaw mo. Dapat bukan mo orange yung vitamin C. Sila sa? Hindi yung lagi. Ano lumbay? Ano didiligot? As
Aslong bay. Ha? Aslong. Atlum day. Oh, di man good. Kuya kasi pulasa sa. Pwede na, di mo lagi. Ay ma, ay Ving, nagpakaon ko igulang kanina mag-asawa. Naluoy man ko. Ano sa'yo mga ipakawan? Ang ipakaon sa karinderya. Oh. Asa man. Padulong ko dito, dala ko pasayro tulog ka buok, padulong sa lungsod. Nagyan ako sila ni kaon sa kanang gilid sa kalsada siminto ba gilapag ng plastic din gamay ra kay nagtunga sila. Nantig mo nang mura magug naluoy bay. Naghatod sa kong estudyante, naghatod ako estudyante sa DN, naghatod ko sa kanang UB. Ara mo luya, naglingkod sila yung taon nga. Ang plastic, do ka bukan o na gamay utan. Kamay tan nahunong magud kini traffic baong yun. Gusto ko. Mga tigaw na sila. Buta ang usa ang lalaki. Tagasa mo to sila. Ako silang ipangutana. Katong ako na silang ipakaon ba, nay? Asa din mo, nay? Tagasa man mo sa taga-Bugumi dong. Asa mo padulong? At tumigbulon dong kay pista magbulon, manguan mi dito kandila, mamaligya. Ah, mamaligya sila kanila. Pero magsindahan sila pamasko, kay ila ko nitong iangkat og kandila. Naluoy ko. Yan nagutong tindira imo ning aya mga dili na yoy, ako rin yung nakita dito. Ang sa palingkod, ana mo tong kuan po dito sa gilid sa kuan na may kananan diha. Wala dihara sa Karinderya. at bang sa Honda na may Oo. na may kaming kandirya. Oo. Ako ti pwede dream ako pa kanon sa sinanay tatay sa okay ra dong. Nay, kaom nay sige may ay di miya nang kanang karne dong kanarang kuan. Talong og isda na kanang gutang bakol ba. Sabaw. Di, wala mo sa bubo ginununan. Ginununan. Ano yang gusto? Basta tong buta kana lang daw. Sig panguta na tong namalit. Kanang ako ba kunong kundi ako rin silang nagyan dito na aloy magud kunay kay nagkaon sila sa karsada. Karsada ba kanang atmo sa sentral lima nay hardware din nay mga simento na gitabon sa kanal. Dito gilapag na anti dito ko aloy ko paglingin ako. Luya mo tong pag ako gidadali diha to pasayro tul ka mo. Imong gipakaon dito. Nakuratan pa sila kaya ako maghunongan, nagbusinahan, ano, tigulang. Nga naman dong, ko, nangaon naman ay. Pero kita ko sa nangaon sila, itong gamay rin, nagtunga sila. Sa, nakapira may kanina. O na akong dala, diya sa kanang atbang sa sindang na yung mga manok ba na kanang prito. Di silang pagmanok ko kay sakit tingin. Ay kanan lang gulay mo dong. Liko na po ko, akong dala dito atbang sa Honda, na karinderya. Ano nangit ko, pwede ba mukhaon? Sila ka naman sila dalang bag. Di man sila baho, di man lago. Nagsindahan na ko na sila baklay kay na sila masko din na sila matigam ilang iangkat og kandila. Ang sa katigo Ang nga. aglalaki sa sinta na siguro to. Ag babae kay murag inanan ako siguro o wala pa. Ang gisilang gipakaon, gitagan ako gunan. Nagsisig pa salamat lo tigula. Asa day dapit ng buguma? Kuan. Dulong dito sa Argaw na ma. Argaw na. Argaw na, Di, siguro gabaklay ra putos lagi kan bugo pa dong dali. Baklay siguro. Nagsigiro dito sa sindahan. Hindi sila pamasko. Ang ilang gikaon kuno kanina itong nagian ako. Kaya kung po nagian mabuta mo na naluoy ko na pinangaon mo sa dapit kalsada ba niya. Yung gilapag sa simento. Kaya mo na itong sobra gabi dong. Gabi. Ang basi panos na to. Ilan pa ni hapon. Basi. Ilang gibawon. Basi ako mo tigulang. Luoy. Ngunta nagwardya sa sentral ako kung parinti ko bili ako rin nangian este. Oh, nakakita de gordya. Na may namalit. At gusto ni palingkod pinan. Sa diri lang mi dong. Nagbarog di pwede. Mabitan diri mi namalit, diri ta namalit yari di bukaon si diri. Di man musulod. Na yan tong customer. Sulod mo diri tayo ng maulang mo tay. Buta og lalaki loy ay. Naluoy ko. Kaluoy po doon. Defense. Siga ng tiguang. So, salamat sa Ginoo. Tagaan ni kuan ko. Nisira mo ko blessing nay. Sa dako na kay mabayran dong sakto na dong. Ako painom na ko palitan ako tubig na dako. Kubalo ninyo nay kay init ra ba kasi mong baklay. Yung tubig na ba tag 30. Nagbaklay na sila dong. Di man sila magsakay kay masindan na gano'n sa pamasko. Ako gito to ihatod og buloon. Ako ngina na hatod og buloon ay. Sa magsinda inay ni ramig lakaw dong kay mamasko man pud mi. Luoy ba sa panang mga ingana no? Namsuroy-suroy ba? Oo. Baka nung tanan ko kuan ba katong ginaling ba. Di mo ko ginarat karne kay manakit ko na ilang tuhod. May na magsige silang baklay puso. Mugani. Taga na ko palitan og tubig na dako. Kay taga na ko 100. Abi na ko. Langaw. Naluoy manggod ko, naluoy jud ko bay. Paglingi na ko nihunong ko kay
Sa Central Bayan, nabi na barikid din yung mga bata ng labang. Pagkanan ako, luya ba na sa simento, gilapag ang plastic din, iyay sila punit. Uya ko doon. Una mawas ko na dadali kita ko hatod dito. Diin, pagabot sa diin, hatod po na ako sa UB, pag mag-UB, tuyok din ko dito kasi babawagi paroy traffic pa. Pagdulog na ako sa Sibico, naabtan pa na ako. Nanghipos na. Nanghipos na sila, ina nang kuno lang bag. Mula ka na unta, ang gibusinan ng gulat, ang matigulan ng gulat. Uy, ano? Kuasa pa na. Ang ina na nung nakaon na mo. San merinda rami dahil lang. Ano may nangapi rami dong. Gusto mo mukaon? So, madali, sakay mo. Hindi mo mga manok tagoy mukaon na mukaon. Uy, ano? Uy, na At saka na lang mga gulay dong. Buta man ang lalaki. Pero baskog pang Basko magbabae. pa sila, parehas ka basko, pero buta ang lalaki. Ang babae mo itigay, ama na daw niya dali oh. Uy, ano? Wala magtalungan sa tabang pagkuan ako kay kagbalis din ako. Kanang kwarta makita mo ko na. Masa na tas karsada. Ako bayag kuan yun. Ang ako lang kaloyan pag tan-aw na ko na nasa lapag ilang pagkaon dito ko na mura kung nakuha na luoy ko. Alipay na kaito sila. Kapit pa salamat oy, hasta tigulang na buta. Kuy problema na nay sus. Sa salamat kuno kay ko problema sisira ko nay sa blessing. Sisira ko sa blessing nay kay ako may naa. Ang ginang ako may naa. Bisag gamay basta pwede katabang itabang. Agwardya sa sentral ng utana itong tindira ng tigulang nga pag tigulang na tindira. Iba na yung mga ayaan doon. Puti ay ato na nagyan dito na basta gwardya. Ano nangutana sila? Minuyuan. Ano nangutana pa Ay, sila hindi ngayon? pa. Ako maniya. na silang ipakaon. Akong ipalingkod. Wala mo kong lingkod. Di ko rin ako yung nagkuhan sa kanon. Pag gumagkuhan, sandok akong hasta sundan akong gihatag nila. Mo nang nakaingon sila mo bang Oo, iyan. Hasta ka ng gwardya dyan sa sentral na babae. Nadunggan ako ba? Pagbayad ako. Iya ang mga pamilya. Iya pa ko nung kadugo. Nga na itong tinira de. Iya ang pakaon. Loy. Kanang maninda na tigong na kayo. Loya. Manginabuhi pa ba nga mga tiguang na dapat unta mapahuway na kayo. Tiguang na sila. Yan ang inabuhi. Na may uban nga di sad ko alam sa mga anak. Siya na. Hindi nga dong, ikay mo bayad ko. Ako lagi na eh. Ako mo binuang ko. Sasakay mo diri. Siguro nga sila mo to dayo guys. Adret, si driver ko mag... Sakay mo diri. Kaya kung talon mo sa kuan. Ihulong na ko dito sa kuan. Manok. Di mo kao na nanong kay... Buwan. Kanalang gulay. Bisag isang gulay. Kung ituyok balik. Dito. Yan ba dyan lalim magpaklay-paklay. Ngayon siya nagbinuang ra ko ba? Ang pakanon. Ikaw may mabayar ako lagi. Atong tigruto siya na gibinuangan na sa. Siyempre, way kabayad. Katungunan ng ginuang tindahan na nanaw ganyan ag tigluto og manok ug katong tindira. Ngano na nanaw. Ako may unsa man yung mukha mo manok, yung di ba hindi na dong. Kanang gulay ra. Nga putog buta na. Kanang lang gulay daw, bisag isda. Lay ko sa tigulang boy. Mga 60 na kita tigulang siguro. Babae mo ko pa 60. Ang babae mo yung mag-guide niya kay buta man. Buta ang lalaki. Tambok og niwang. Ang lalaki iniwa ang babae di po tambok sakto naglawa. Asa ka ganas na si tatay no kay si tatay buta na din si nanay. Maginanaluoy Grabe ba. po din Di ba na-imagine ra na ba makahila ko magnahuna ba kay si tatay ba siya siyempre buta na. Kay kintahay kami mga anak, mga pabaya mi. Inganas na si tatay, di ba loy ka dyan majinon? Oo. Si tatay ba dyan buta, din si nanay pod may magayad ni tatay, mga dyan sila mga manglingos. Nabaya uban pud lagi nga. Di kay mo- Kahilak ta magnahuna. Hindi kayo mo kuyapan makita niyo yung ginikayan na luwi kayo. Loy ka dyan imaginan ba? Nga nagimuhang ginikanan nga. Paluoy gani ka nga dili im pamilya kana kay pamilya nimo. Imaginan ni mo nga inganay mo ang mga ginikanan, di ba loy ka dyan. Masuri-suri para Luwi singan tigo sakto na dong. Tidak ko nakagbayaran, di pa yun ang panakog ko. Naluwi mo ko. Kaya siguro na ng bayad na eh. Ikaw lang ko diha. Ang pino mo ko. May na lang baklay-baklay. Ako na silang ibiyaan pag nakapisto na sila, nakakaon. So ko na sila kaon, ang ipainom ko, nilakaw na ko, ang bayaran ay. Ako nang bayaran te. Ato na ko ha. Salamat kayo. Tanluoy.
Si Papa niya sa una ka naman lingkod-lingkod niya rin. Lingkod-lingkod. Ay mamasko dia. Hanggang taganit siya nga. Di pa man karong Pasko. Bay, balik lang sa Disyembre, bay. Magpamikwarta mo. Ako na ang papa. Ay, wala ka Pasko, Disyembre. Disyembre pa, November pa karon. Lagi ka na ako. Si Papa niwa. Di pabalikan pag December. Pero, balik lang Disyembre. Kamari balikon. Ayos ko mga. Luyas namas.